morning. This is Fori. Karong buntaga, akong ipakita ninyo ang atong mga gakaraiyang nga mga orchids na naana ko gitanom sa kahoy. Tara na. Okay guys. Sa dili pa nato ipadayon ang atong mga gisgutan karon. Sa mga bago sa ako ang channel na hindi pa nakapag-subscribe, please mag-subscribe na kayo. At huwag niyong kalimutan na mag-like, mag-share, mag-comment, and click the bell button para ma-notify ko kayo sa mga sumusunod ko na mga video. Okay guys, so mauna ni ang ato ang mga gitanom nga naa sa kahoy. Guys, sa mga nag-comment sa aki ang aking nangutana kung pwede ba ang klase-klase nga mga orchids na atong gitanom ni ining maunga kahoy kung mabuhi ba sila. Oh guys, pwede siya guys. So, sama ni ini karon akong ipakita ninyo. So karon guys, maoki ni ang akong mga bag-o pa kini nakong mga gitanom guys, medyo mga 1 month pa. So karon guys, akong ipakita ninyo una kining ni ang maunga kining dancing lady guys. Okay ni ang dancing lady nga orchids na akong gipatapot ni ining kahoy. So nakita nato karon guys na kining ni ang dancing lady, aduna na siya yung mga gamot nga nanggawas sa iyaha nga punuan. O sa pikas usab guys, ning gawas na kining maunga gamot usab. So nabuhi na kini siya, nagsugod na siya og kabuhi guys. Ang sunod guys, kini mao ang sa nakita na ninyo ang akong video ni ining kabahin ni ining dendrobium anosmum orchids. So kini siya guys, mga ang mga nabuhi nga mga baby plant nga gikan sa gamot. So aw gikan sa ihang mga steam nga tag-as. So ako usab siya nga gipatapot diri sa maunga kahoy. So ang gamot na usab guys, nagsugod na og tapot sa maunga kahoy. Og kari guys, nanggawas na ang iyang gamot para ready na usab siya nga motapot ni ining maunga kahoy guys. So mao kini ang dendrobium anosmum orchid. Usab na usab guys, bago ni nako nga gitanom usab dire kining banda orchids. So nakita ninyo ang una nako nga sa akong mga video nga kabahin ni ining maong banda. So nakita nato karon guys nga kining banda orchids. So akong gipatapot ni ining kahoy og nagsugod na usab og gawas ang iyahang mga gamot. Nitapot na siya og sugod ni ining maunga kahoy guys. Oh, nakita ninyo, aduna na siya yung mga gamot ang banda orchids. Ug ang ikaupat nga tanong guys, mao kining dendrobium guys nga medium yung ang dendrobium guys nga dili taas og kadili anosmum. So, nakita na to guys nga ang mga gamot nitapot na sa kahoy nga akong gitam na niya. Oh. So maoki ni ang dendrobium guys orchids. Ug ang ikalima guys, maoki ning Cattleya orchids. So pwede gihapon siya na to nga ipatapot sa maong kahoy kining Cattleya. So nakita na to nga nabuhi na siya, kaya naa na siya yung mga gamot nga nang gawas, nga ready na usab nga mo tapot sa maong kahoy.
So guys, sa atong nakita karon nga sa mga viewers ko na mga nangutana sa mga viewers nako nga nangutana kung pwede ba ang mga klase-klase nga orchids nga itanom sa ingon ani nga paagi. So pwede guys, pwede. So basta kay ang orchids mga air plant man na sila. Pero kay nahanglan usab nga dili ninyo sila ibutang sa sobrang nga init nga lugar. So ibutang ninyo siya sa shaded nga area or sa kahoy. Basta tungod sa kahoy. Kung walay kahoy guys, pwede ninyo gam-an og pagama mo og bitayanan sama niini, inyo siyang gam-an og turong diri sa taas para dunay shade nga iyahang makatabon para sa inyo nga orchids. So guys, sa mga nangutana usab kung unsa ang mga kahoy nga akong gigamit, guys, pwede ra mugamit ka mo bisan unsa nga klase sa kahoy, basta kuhaan lang ninyo og mga panit nya dili lang tong katong kahoy nga sobra ka hanang tigas kanang dahi ka istanan nga mga kahoy kay bugat man siya guys unya maglisod og kapit ang mga gamot sa ato nga orchids. O remember guys, kanunay ninyo siyang hatagan og tubig para nga mabuhi siya o dali nga makagamot tungod kay open man kaayo ang area nga iyahang nabutangan. So wala tay gibutang nga bisan og bunot or unsa, basta ato lang siya nga gibutang direct sa kahoy. So kinahanglan inyo siya nga gamitan o kanunay ninyo siyang hatagan og tubig. So mahimo guys every day once kausan ninyo siyang hatagan og tubig para nga maoy makatabang niya nga mabuhi ang inyuhang mga orchids nga gipatapot sa kahoy. So sa gihapon guys, samala sa atong nahisgutan sa ato ang una nga video, ang mga fertilizer nga akong gigamit, pwede siya ninyo hatagan guys. So kung mahimo guys, inyo siyang gihatag sa inyong tanong sa hapon nga panahon. Sa hapon nga panahon da, tungod kay pagkagabi pwede nila mabasa sila sa maonga abono. So pagkabuntag, pag silang sa adlaw, so okay na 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 kaon na nila ang maonga mga vitamins. So ingani nga spray inyong gamiton. So isprayhan ninyo ang inyong tanom. Pero guys, sa tubig, kanunay ninyo siyang hatagan kung mahimo once a day. Tungod kay dali raman nik siya nga, dali lang nga mamala ang maunga, dali raman sila nga mamala kung inyo silang hatagan og tubig. So, ingon ani lang guys, ang ma-share ko ninyo, kabahin ni ining maunga pagtanong ni ining mga orchids na naagi patapot sa kahoy. So, okay guys. Dinhira kita kutob o follow up ko lang kayo, ako ra kayong follow up guys kung mamulak na kining atong mga gipatapot sa kahoy nga mga orchids. Sige guys, hangtod sa susunod na mga video. Bye bye.